sa padong. Nga sa tong kinabuhi pod na mga gitawag nga tour guide, di ba? Kung mo doon kas mga lalayng lugar na may mga vlogger po na mga tour guide aron nga dili masaag unya naa po information ang mga tawo nga mudong diha. Napoy kuan kaning life guide, mga tao sila nga kanang muy mugiya na to unsa atong kanon. So ay mo ana kanang naa kay guide nimo sa diet nimo ba? Si Papa nako sa mahayag dili na siya mukaon og bugas. Yang kanon na lang kay sudan na lang puro kay naman siya ay naglikay siya kanang mga sakit-sakit unya sa iyang arthritis pud ba. Effective siya. Tiya ko naniwang sa pagdong na mo gahapon. Mao di ay kay na ako na siya guide doktor niya sa cellphone. Nga mo'y gasugo niya ba nga mo ni iyang buhaton. Tinuod man pud siya nga makatabang sa ato. Amen. Nya bisan pa man sa ato ang spiritual nga kinabuhi nagneed ta og giya. Munang na mga pastor, na mga spiritual leader para magiyahan tas kinabuhi. Kaya nga naman, sama sa mga Israelita, mga igsuon nga itong gibasa o gitun-an na to niaging nga mga Domingo, sila ang mga tao nga sama sa karniro nga need og magbalantay sa kinabuhi. Tanang mingon magbalantay. Ngayon kag mabalantay, igsoon mo'y maggiya sa ila kay tungod kay ang mga karniro, mga badlungon ni sila usahay, munang nait tukon sa magbalantay para og si tawag na musimang ang karnero mo itig kuhito nila ng liog. Kay bitaro man ning liog nila kay mo nang ingana po ang mga tao sa katawan sa Ginoo nga mga badlungon damo, mga sige ragyaw-yaw, sige bagot-bot sa kinabuhi mo nang si Moises gigamit siya ingon nga giya sa ilang mga kinabuhi. Unya kining paggiya ni Moises mga igsoon lisod kini siya tungod kay ang iyang gigiyahan sa lalaki palang daan 600,000. Mo ni yang gipanguluhan mura sa presidente ani nga nangulo siya og 600,000 kalalaki lang. Pero based sa mga scholars niabot sa 2 to 3 million ka mga tao ang iya nga gigiyahan apil ang mga bata o mga babae. Kasi silang kultura ang ipon naman nila kay sa census mga lalaki lang. Nakasanabot pang tanan mo nang 600,000 lang apil ang babae mga bata 2 to 3 million. Ikaw kung hingana, magpastor ka, o hingana kadako ang simbahan. Noon niya, kini mga tawhana, mga bukut-butan kayo, mga reklamador sa kinabuhi, para sa imong tapad, lingas imong tapad. Mga siya, huwag lingaw, gusto tapad pas ako, manghihapoy maigo. Bitaw, no realize na nimo bitaw kadugayan. Nasa itong kinabuhi, mga igsoon, kanang need og giyagid niya kasaligan sa atong kinabuhi. Kanang kumpiyansa ta nga kining tawhana, kining nga Ginoo, kasaligan gid og dili kaniya ilaron. Kisay ka nakasuway diha giilad na isang kamot. O po jud giilad din. Ana, ako giilad. Daghan na tang giilad. Mo nang sa tong kinabuhi, so daghan kay mga mangingilad, daghan kay fake, mga fake news, mga fake pud kuno nga simbahan, fake nga pagtuo na sa tong kinabuhi na kinahanglan ta og Ginoo mga igsoon. Kasama sa lingkuranan, kay kung sa kalingkuranan kuno be. Usa lang. Sigun sa kalingkuranan. O kana. Need og kanang usa tong kinabuhi, mulingkod ta. Wa siguro tawo no nga moingon siya nga makadaog ba kanina ako lingkuranan ni? Wala mo guna sa pagabot nyo simbahan, wala mo na mangimilig lingkuranan nga lingkuno. Likti siguro ni ba? Wala man pod. Way nangutana nga dako-dako ra budyo ko. Basin na mupaka ni naglingkod ko ba? Way nagingana no. Kitang tanan kung bisag unsa nga lingkuran basta kay dili buling atong lingkuran nga naman ning salig ta aning lingkuranana, di ba? Ingana usab sa tong kinabuhi. So dapat naatay kanang kasaligan gud bisan pa man dili lang sa spiritual kundi dili sa tanang aspetos tong kinabuhi. Kana bang inagtan-aw na to dito bitaw nga basin nyag makuan mawawan nya ko ani ba. Ingana usab dapat sa atong Ginoo. Kabantayan mo na mga bata, pag ang usa ka bata, blog ko ani, ang pag usa ka bata, iitsa-itsa nimo na siya. Unsay bation sa bata? Ayaw mama, ayaw mama. Naay bata nga moy ingana, di ba? Nag-itsa sa bata. Bisa ka ng bata, wasa kay bog, sawon ba siya or dili, pero ang bata malipayon siyang itsa siyang papa or mama nga naman, ning salig siya ng tawhana. Amen. Ya, balik sa punto sa atong kinabuhi mga igsoon, dapat gidang naatay kanang gisaligan nga dili ta dapat magduha-duha. Kay kung mosakay kag jeep or eroplano, walay tawo nangutana no nga, kuya, ikapila na ka drive og eroplano? Gahapon pa, huy, di ko mosakay ani, bahalag.
Bahalag barato ni ato kos mahal kay basin unyag dito tama na ta mangambak taning kuan. Mangambak wala ba ni life jacket aning eroplano? Di ba wa ka nang utanan no? Wa ka nang utanan sa balhabal nga kasaligan na gini mo motor kuya. Wa ka nang utanan sa tricycle driver nga unsa man gahapon baka drive boy nang utanan nga naman kitang tanan musalig anang mga butanga pero nay pangapanahon igsuon nga sa tong kinabuhi sama sa ungi po sa Facebook ba nga kusog kitang mo ampo basta pag ampo padasig kay ta Lord salamat nga mag-ayo ka sa akong sakit salamat Lord nga ayuhon nimo mag-provide ka sa akong gikinahanglan maluwas akong pamilya pero kung magampo tinuod ba ka nga moayong Ginoo no tinuod ba ka nga gamhanan ang Ginoo ingana ang atong batasan usahay atubangan sa Ginoo amen mo nang tudluan ta sa Ginoo karon nga dapat ang atong pagsalig sa Ginoo walay pagduha-duha ini mo tapad nga ayaw pagduha-duha sa Ginoo kay kung magduha-duha ka pila naman upat na mo na lisod igsuon dapat dita magduha-duha sa buhaton sa Ginoo nga naman sa tong gibasa kaganina aw tuni agi nga Domingo unsa gani hitabo minggawas ang katawan sa Ginoo sa Ehipto. Yung sa gani pagpagawa sa Ginoo, naghimo siya pila ka milagro? 5 pastor, kay 5 ra man ngana. Naminaw jud ay na po ka milagro. Tungod sa milagro nga gibuhat sa Ginoo nga dili gyud mabuhat og tao, nakagawas ang katawan sa Ginoo. Amen. Muna sa tong kinabuhi igsoon atong masabtan karon og nganong musalig pataw ayo sa Ginoo kay sa tong gibasa kaganina na ako'y tulo ka punto igsoon nga ug nganong musalig kita sa Ginoo. Amen. Nasa mo tapad bing andam na baka. Na ayaw pagtulog-tulog. Una nga punto igsoon nganong kasaligan ang atong Ginoo tungod kay siya nakahibaw sa atong kaugmaon. Tara mingon siya nakahibaw sa atong kaugmaon. Ingon ang verse 18 og verse 17 og atong basahon og balik ha para dita malimot. Ingon ang Bible sa dihang gipalakaw na sa hari sa Ehipto ang mga Israelita wala sila dad-a sa Dios agi sa dalan sa yuta sa mga Pilistihanon. Bisan pag kini mao ang labing laktod. Naon tay shortcut pero wala sila gipaagi sa Ginoo sa shortcut. Ilami man ni agi ni shortcut kay mas madali man imong adtuan. Kasi natabo pagpadayon miingon ang Dios dili ko gusto nga mausab ang unahuna sa mga Israelita inigkakita nila gubat kay tingalig mo balik sila sa Ehipto. Unay rason ang Ginoo nganong wala niya pagya sa shortcut. Busa gidala niya sila libot sa awaaw kaning desert or kamingawan. Dapit paingon sa dagat nga pula. Armado ang mga Israelita nga migikan sa Ehipto. So nganong kasaligan man si Lord sa tong kinabuhi kay kibaw siya sa atong kaugmaon. Maminaw sa pangitabo. Bisan og duol ang agi shortcut padung sa Kanaan asa gyud sila moagi dapat sa Pilistihanon nga lugar kay shortcut raman unya bisan pa og ingon ang verse 18 armado kuno sila ngayon kag armado na mga hinagiban na sila espada na sila pusil aning tayma ha na sila kutsilyo sundang man na ngano man para og inay gubat makasukol sila unsa gatoy una shortcut untay lang agianan pero naa sila armado sila pero nganong wa man gid gipaagi sa Ginoo atong shortcut mga igsoon ngano kaha tungod kay kibaw si Lord siya ang gitawag nga all knowing siya nga Ginoo kay mangutana ka ba pastor ngalibog jud ko naa sila armas shortcut ang ilang agianan kung kitay shortcut sila kung naay kontra makaaway man sila kay naman sila yung mga espada o kutsilyo di ba kunya, kung ingana manugaling, pwede mang milagruhon sa Ginoo. Di ba no? Di ba kay niaging pagawas nila kay gimilagruhan sa Ginoo para makagawas sila. Pwede man untag mo reklamo tong sa katawo Moises. Ano moagi pa man ta atong awaaw dagat nga pula. Pwede man ta untaog kung di na to kaya, milagruhon sa Ginoo, di ba? Kay kanang mamanay pwedeng buhaton gid nila igsoon tungod kay gamanan si Lord. Pero una nga ako nasabtan ba, sadang manamalandong ko ani. Unang-una, He is all-knowing. Tanang mingon all-knowing. Si Lord, kaybaw siya sa umaabot. Okay? Sa wala pagasugod ang kalibutan, kaybaw na siya makasala si Adan og si Eva kung say mahitabo aning kalibutan na. Nakasanabot bata. Unya, kaybaw si Lord sa atong ugma, sa atong kapasidad, kaybaw siya sa atong kahuyangon tanan. Tanang detalye sa imong kaugalingon kaybaw siya. Unsay huyang nimo, unsay
di nimo ganahan nga pagkaon sa ganahan nimo. Ang punto ba kay ang point mo kanang igsoon kay baw si Lord na kining mga Israelita dili kasukol sa mga Pilistihanon ngano man. Tungod kay gikan sila na ulipon. Ano mo na-realize na kung ikaw kuno gikan sa pagkaulipon ang imong trabaho ra kay gamasa, gabutang og hollow blocks, gamasa, butang hollow blocks gahumay. Kaya ka nimong sukol kung ingana ang imong trabaho sa una? For 430 years silang napriso, unya sige silang pala, humay, pala, humay, pala, humay. Kung makasukol na sila laing mga tao nga eksperyensado kaayo sa gig practice og pana, sa gig espada-espada, kaya ka ninyo? Dili. Ngano man, wala man sila kasuway o gubat sa kinabuhi. Munang si Lord, munang gitipas niya nga gianan kay basing kuno mausab ang ilang una-huna. Di pagkatubang na sila mga Pilistihanon, uy, ni mga kontra. Di murag lupigon tani, Brad. Ngano man, saan man ni pagdunggap ani rom, anaa dito. Pagdunggap na to ni pana nila patay na tadayon. Sumana nga, basing unyag, uy Moises, kanong gidamay mi ninyo kay kani mga tawhana manggod, hadlok mamatay. Nang napatapad ba nga, hadlok kang mamatay. Nga na ta usahay kay pag once gani nga makatubang sila gubat, basta nagmabagot-bot sila sa ni Moises unya mo nang dili sila kanang makasala sila tubangan sa Ginoo ngano man tungod kasaligan sila tungod kay kaybaw siya sa atong kaugmaon. Amen. Ikaduha igsoon, ang iyang pamaagi mas maayo kaysa sa atong pamaagi kay ngano man. Nindot man ang musalig ta sa Ginoo pero basin unya og kani mga tawhana magsigirag salig sa Ginoo. Unsay kalahian ana? Kanabang sakto man ang musalig ka sa Ginoo. Amen. Pero kaning mga tawhana manggod, basin unyaw kani sila magsige na sila og salig sa Ginoo. Sakto man ang musalig ka sa Ginoo kay gamanan siya. Pero basin unya og moabot ang panahon igsuon nga masige nila kag salig sa Ginoo, oy Ginoo. Ipatay man yung mga hari sa Ehipto pag milagro. Oy Ginoo, patyan ng mga Pilistiyano. Oy Ginoo, patyan eh. O tunghanin dagat Ginoo. Kung nga naman gani, unsa na may tabo si Lord? Dili na siya Ginoo, unsa naman siya sulugoon. Maabot nang dili tubagon sa Ginoo to mga pag-ampo, mabubutot ang usa ka batang pastor. Sige man kog fasting, sige kog ampo sa Ginoo kada adlaw ko mag-ampo. Ganun wa tubaga ang tanan akong pag-ampo sa Ginoo tulor man kabuo. Ingon na pastor, dai kung tubagon sa Ginoo imong mga pag-ampo, dili na siya Ginoo. Unsa naman siya genie or sulugoon na siya. Dili man sulugoon si Lord, dili man ikaw ang hari, siya ang Ginoo. Bali man, siya ang hari, kita sulugoon lamang niya. Kita dapat ang mutuman sa iya, dili siya dapat ang mutuman sa atong kinabuhi. Amen. Kay dili biya tanang pag-ampo na to makaayo sa ato Pag-ampo kita hay si Binje, Lord, dagayan ako maminyo na ko Lord, niya grade 5 pataon sa atin no. Lord, kaya na ko mo trabaho, Lord. Grade 5 pa ko, Lord. Kaya na ko magmaatiman og bata. Grade 5 pa ko, Lord. Ihatag na sa ako ka. Nya mga Lord, si Binji, kaya nga nung wasa tagaig, kasawa. Nga man, dili pa man niya kaya. Amen? Mas itong kinabuhi, mga igsoon, nindot man ang musalig sa Ginoo, pero dapat di ta magsigig salig sa Ginoo. Amen? Butang nga to, Lord, makapasar ko sa akong exam, ugma, Lord, di ko magtuon. Kaya ming salig ko nimo. Sakto, dili. Dili. Nga man, dapat mo kang magtuon. Po kayo mayon si Lord. Ang answer kay B. Oh, hallelujah. Lord, number 3. D. Sa Lord, gamrog, nalisog ko pa. D. Mga nang gilay, pumuhingana, no? Napagkuhan mo zero, imong kuhan. Grabe ha po ka, Lord, ipadaygan, nagaykuhan mo ano, kapasar. Ano man, dapat kang musalig sa Ginoo, pero ay pagsigig salig sa Ginoo. Kasi kakaon, uwil-uwil, mga baboy-baboy. Lord, salamat, Lord, ayuhon ko ni mo, dili ni makapikto sa akong high blood, Lord, sa ngalan Jesus. Na-stroke kakalit. Na-stroke man ka. Lord, ganun stroke mo. Kung gampo mo, kung hindi ko masakit. Diba? Nga na, bitaw dapat yung kang musalig sa Ginoo. Pero ay, salig sa Ginoo. Nga naman, Igsoon, mas ang unahuna sa Ginoo, mas maayo kaysa sa itong mga pamaagi, Igsoon. Amen ba? Mas yung kinabuhi, usahay, dili tumano ni Lord ang ato ang mga gusto sa kinabuhi kaya tong pasabton ta nga ang mga pamaagi mas maayos tong sa atong pamaagi igsuon. Ngano man kay sa atong nabasa kaganina malibog jud pug ba, no? Gusto ta nimo shortcut ra, gusto ta nimo milagro ang Ginoo kay gamhanan siya pero usahay
Mutuman tas mga pulong sa Ginoo bisan pag mga pamaagi sa Ginoo lisod sabton og dili uyon sa atong gusto. Nganuman kay para ni sa atong kaayuhan. Napabang tanan usahay manggod kita nga mga tao, kita nga mga Kristohanon, natay mga kaalam, tanamingon kaalam, tanamingon pamaagi. Natay mga pangunahuna bitaw nga Lord kani akong buhaton Lord. Kay kahibaw kung mulampos ko ani nakasuway kana di na ka mampos Ginoo Lord kani akong buhaton kani akong pamaagi nga naman pero magkapangutana kang pastor nga ano mang buhaton pa ni mga butanga nga namon koy pamaagi nga para nako mas maayo so ang pangutana kaysa may mas bright ikaw ang Ginoo pero say manggod ipakita na to sa Ginoo mga Lord, di na ko buhaton na ni, di na ko muampo nimo, di na ko magpagiya sa uban nga naman para nako ang akong pamaagi mas maayo. Ingana o sa bangkong pangunahuna sa una. Nakoy mga pamaagis kinabuhi iba nga di ko kasabot nganong ingani may nitabo sa akong kinabuhi Lord nganong gipaskwela pa man ko nimo nganong wala mo ko ni pahumanag criminology nganong napobre pa man mi nakasuway ka na Lord nganong namatay pa man akong anak Lord ming tuo man ko nimo nganong ingani may nitabo sa akong negosyo Lord nga ming salig man ta ko nimo pero tubagon kasi Ginoo mga igsoon lagi nga sa atong kinabuhi nay mga pamaagi ang Dios nga di ka kasabot pero tumana na lang anuman para ni sa atong kaayuhan amen. Muna kung nagwingon si Nay, may ngunang pastor, gibati na ko pakigugma sa akong isuon, pastor ba? Sa akong isuon diha sa pagtuo, pastor, sa akong classmate. Pwede mang pastor og kanang mag-uyab ni mi pastor. Uyab na mi, unya kanang mapakasal na mi. Kaya nga, nabito kay may yang gibati siyang kinabuhi, kintahay ba? Pero nga nung moingon pa man si pastor nga, ayosa kay kanang high school pa ka. Di ba yan? Basta high school pa ka na di pa pwede sa imong edad, di pa pwede sa imong batasan nga naman pag seminar na mo adtong pre-marriage counseling to kid no. Ingon tong pastor na si Pastor Donel kay ninyo uno naman siya na spoil na noon. Giingnan yang partner kay 24 pa man siya. Yang giingnan nga dahil kanang need pagka parents consent nga naman ang imong edad dili pa bitaw mature ang imo ang emosyon. What if og mag-away mo si mong bana tungod kay emotional pa ka muuli ka nga mabuwag na ta di na ko nimo mabuwag ta muuli ko ngano man ingana man mahitabo og gyud pa sa ang emosyon sa babaye dili pa matured. Mo nang nay mga tambag sa ato ay igsoon nakasuway gyud mo ana. Nay mga usahay ni mga tambag sa pastor sa atong mga ginikanan dita kasabot. Dili ta kauyon ba? Ngano man para nato ang atong pamaagi mas maayo sa ilang pamaagi. Ayo, napabang tanan. Muna sa itong kinabuhig, so lisod mang tumanon ang pamaagi sa Ginoo, pero dapat kang mutuman nga naman makaayo ni sa ato pa. Pastor nga nang muampo pa pastor nga kahibaw naman ko nga kahibaw na ko aning buhatana pastor nga nang mubasa pa mag-Bible nga para naman sa mga pastor ni kay sila may muwalis pulong sa Ginoo. Pastor nga pa man kinamo simba nga makasimba man ko sa among balay ako ra usa sa CR. Makaisa mo ko sa Ginoo, pero mamay gisugo sa pulong sa Ginoo. Amen. Muna mga tao nga sige tuman sa pulong sa Ginoo bisag wa ka kasabot nganong tumano nimo na nay mga kadaugan na kausaban sa kinabuhi. Muna gusto ka og kausaban, kadaugan sa kinabuhi igsoon salig sa Ginoo. Ngano man nakahibaw siya sa atong kaugmaon. Ang iyang mga pamaagi mas maayo kaysa sa itong mga pamaagi. Ayaw kalimot nga mas bright si Lord nimo. Bisa pa kung sa kataas imong IQ with honors pa ka salig ug tumana ang pulong sa Ginoo. Kay sama sa mga Israelita, na shortcut, armado sila, pero gitipas gid sila sa Ginoo sa layo kay agianan ngano man kahibaw si Lord nga dili pa nila kayang makikaway sa ilang kontra. Amen. Sama sa balaod nga kung gisulti sa inyo ang balaod sa kalibutan usahay di ka kasabot pero dapat nimong tumanon kay saba kayang bata. Dapat nimong tumanon nga naman para sa atong kaayuhan. What if lagi kung walay balaod, kung mag-drive kag motor, 1,000 imong dagan atos tagbilaran syudad, daghang mga matay. Pastor, balaod man ang babayap na, dinap, ayaw na, way helmetay, tanan, kay way balaod man. Daghang mga matay ato sa kuan. Tagbilaran. Basketball, way referee, way balaod. Sunggod itsob. Kung sa imong ganan, bago ni mong kontra, sipanin mo ng iyang duha ka kuan. Wala nga naman, way balaod. Sa may matabo sa basketball, way lingaw.
Gcash, lisod kayo na. Mas tong kinabuhi igsoon ang mga pamalaod sa Ginoo ang Bible. Tanawa. Kini nga Bible bisag guba na ni basahon nimo ni imo ni siyang applyon nga naman si Lord nakahibaw sa imong kaugmaon. Mo na kung ikaw igsoon di ka magtulibagbag, mo nang pulang mo tulibagbag. Kanang magpagahi ka sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi. Bible tuo mong kuana. Why Bible? Na nagbalampuson ko sa negosyo. Why Bible? Simba-simba ko sa una. Madaugon ko. Nakauyab ko. Why Bible? Tuo man ang Bible. Mo na yung mga pangunahuna sa mga tao igsoon nga garbuso. Mo nang kunikag tawag ko garbuso, ikaw ang tao nga dapat na kasing-kasing mabasa sa pulong sa Ginoo. Kay baw ka nga Lord, di ko maalamon kay baw kasong kaugmaon mo nang basahon nako imong pulong ug akong tumanon para sa akong sa geto kaayuhan. Kay ngano man igsoon sama sa mga ginikanan, mutambak ang mga ginikanan sa ilang anak nga naman based sa ilang experience. Based sa akong libro nga nabasa, experience is the best teacher. No? Kanang mga ginikanan, mga pastor, ang among itudlo sa inyo, dili ni sa ingon nga mas bright may kaysa ninyo, dili. Amo ni gitudlo kay naka-experience niya. Nimo na amo ni gitudlo sa inyo para makatabang sa inyo ang kinabuhi. Kaya naman para ni sa inyong kaayuhan. Mo nang musalig ta sa Ginoo kay kaybaw siya sa atong kaugmaon. Number 2 igsoon. Tipika sa mo tapat ayo sa katulog. Ngano musalig ta sa Ginoo kay siya ang Dios sure nga mutabang kanato. Amen. Siya ang Ginoo nga sure mutabang sa atong kinabuhi. Ingon ang verse 19. Atong basahon ha. Ingon ang pulong sa Ginoo, gidala ni Moises ang mga bukog ni Jose sumala sa mga buhaton gayud nila. Kay si Jose miingon, mutabang gayud kaninyo ang Dios unya dad-a ninyo ang akong mga bukog. Hangad sa ni pastor, ngano sa may bukog, anong gipadapa mo ni bukog? Kasi lang kultura, ang mga Israelita, pag-asa gani ka natawo, ang imong bukog adto pod ilubong. Okay, mo nang si Jose ako mga bukog kay importante dili pud ni papaswerte ha. Diba sig niya mo kunik kanay grabe no. Mo nang gidamon nang gitabangan sila sa Ginoo kani bukog gida nila. Dili nga na bisan pag wa kay ibutang sa imong kamot pangpaswerte, ibutang sa imong liog, ibutang sa imong dunggan, ibutang sa imong ani papamaswertihon ka wala di na tinuod igsuon. Ano lagi ang papaswerte sa kinabuhi wala gid na sa Bible. Ang ato lang si Lord mutabang sa imo bisag wala kay gisuot nga Dios nun nga sinina o kay gisuot nga mga pulsiras diya papaswerte nga naman ang mutabang nato ang Ginoo mga igsuon. Amen ba? Ay mutapad bing ang Ginoo mutabang sa ato Siya ang sure nga mutabang igsuon nga naman sa daan pa lang panghitabo gikan ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob sa mga kaliwatan ni Jose sa wala pa miabot si Moises. Nakahibaw si Joseph nga kining Ginoo nga ilang gilagara mintabang sa ila amen. Gikan pa ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, tabang gid ang Ginoo nga naman siya ang Dios nga dili ta niya pasagdan, kun dili mutabang siya musuporta, mulihok ug magluwas kanato gikan sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kung nakainomnom pa gani mo sa atong gisgutan pag unang Sunday nga gisgut sa Exodus, ang mga Israelita na ulipon o pila ka tuig? A few moments later. Wag gihapon katingog. Pila ka to katuig? 430 years. Unya gipugos sila og pagkaulipon, walay sweldo, walay pahulay, gipahago-hago sila. Ngano ka nakadungog ko hali ba? Para po nis mga minyo, parental guidance is recommended. Ngano man, gituyo og pahago-hago sa hari sa Ehipto ang mga sulugoon nilang lalaki ug babae. Para wala sa time idog. Mga minyo, nakasuway mo jutani, no? Nga, basta kapoy kay lawas, basta labing-labing. Tino? Basta, nga naman, kapoy ko ron. Nga ba, nga naman na mo nang gituyo. Nalas, di ang kuhan? Gituyo sa ari si Hipto nga pahaguon ng mga Israelita para wala sa time idog, di na sila makapanganak. Kinakadagan man ang katawan sa Ginoo ning panahon na nabalaka sila mo nang ilang paghaguon og ayo kay kung di na si kung hago na sila di na sila maglabing-labing adto silang kuan mo nang di sila modagan right kay ang pero ang yun ng Bible nagkadaghan ni noon ang mga Israelita tinenene wala ka kuan sa may itong buhaton sa kaduhang plano sige kanina lang gipadaygan mo sila sa yawa si Paraon pamatyot ang tanang lalaki nga kamagulangan.
Tanang lalaki nga kamuglangan, tanang lalaki nga maanak, kung manganak mangganing sila, kadi man gabapugan, pamatyon ang mga lalaki. Naingon ang tig si tawag ng tig panganak. Kanabang tig. Oh, mananabang kay naman sila kahadlok sa Ginoo. Ingon siya nga, hala parao, di man ginamamupugan kipaspas kay mga anak mga Israelita. Grabiha di kay no, mo man kabaw. Amo man manok kay paspas kuno mga anak, di sa dili pa kuno mga anak ang mga mga anak na mga paspas di sila kapas kay sila ra may mananabang. Grabiha kayo no, bisag patyo ng mga lalaking anak, bisag ipahago-hago sila, wa gyapon nagmalampuson nga naman. Mingtabang ang Ginoo nila. Asa na mga mata ninyo? Sig mawaan na mo punto ha. Unya pagkasunod sa may natabo si Moises nga mo'y gipili sa Ginoo nga muluwas sa Israelita, patyon unta. Pero unsa may gihimo sa iyang mama? Gisod sa basket, unya gipaluto-lutaw sa suba. Unsa may delikado ito nga parte? Posibleng matuwad ang kuan kung kusog kayong bawd, maanod sa layo kayo nga dapit. Ug na mga crocodile adto. Shark? Why shark adto kay suba man? Baby shark, mga grandma wala. Mga buaya re o pwedeng has. So peligro kayo ang kinabuhi ni Moises nganuman gibutang siya suba pero unsa may nahitabo giluwas siya sa Ginoo. Wa gitukob nay. Unya pag human adto ang pinakadelikado pag nahitabo unsa man? Unsa man nahitabo? Ang nakita pag yun ang anak sa Parao. Posible nga yang itugaan. Hala, taga Hebreo maning bataa ato ni idasa ang papa ni patyon na ni pero unsa man nahitabo? Wala patya sa anak sa Parao. Yun sa maniya. Gialimahan unya. Ang mama pagyud, mo'y gatiman niya, swelduhan. Grabe asak anak. Imong anak igiswelduhan pa jud ka. Asa naman manalingaw? Ay sa mapadistract anak kay focus ta ha. So, unsa may itong makatunan? Gilikay si Moises sa peligro. Nagkadaghan ng mga Israelita, wala nang matay ang mga lalaki ng mga bata nganuman. Ang Dios nagtabang sa ila. Dili ni siya tsamba. Dili ni siya swerte-swerte kay sa Bible way swerte. Ang panabang gid sa Ginoo naa sila mga kinabuhi. So nagpanalipod gid si Lord silang kinabuhi mga kaigsuonan. Amen. Sa hapit ta ka mapakan og baksan or mapakan kag kubra tunyaging sandi kita og kubra. Kubra ba to sa tukid? O gahipon, pero la kuno gihapon to. Kung wa pay panabang sa Ginoo, nay si Binjay paspasag tikbas. Nangita niya sa pastor, unay has. Grabe suga ni bataa ngayon ngita maghas. Kami gani dire kinaglikay ning tsa-tsa og has, nangita dito has. Kada kita gina mag pastor, unay has. Ana gud siya grabe ni bataa ay suga ni. Chatan kana ko makita og 5 ka has, dagano ni mo dito. Nga naman, unsa ganito? Ang Dios kasaligan kay siya sure nga mutabang sa atong kinabuhi mga igsoon. Wa ka kita sa Ginoo. Nakita ka sa Ginoo wala. Wala, pero ang panabang sa Ginoo naa kanunay sa ato ka. Sa panahon nga wala na kay trabaho, gitagaan ka sa Ginoo. Sa panahon nga wala kay kanon, mihatag na no, tagaan sa Ginoo si retreat pag gahapon kay sirado ning simbahan. Sa panahon nga na kay sakit, ayuhon ka sa Ginoo. Dili gid by disik lang makayo na si Lord ang nag-ayo jud nimo. Amen. Sa panahon igsoon nga gikastigo ka, gipersecute ka, naa joy panabang sa Ginoo. Ayaw kalimot igsoon bisag naghangad nimo wala kita sa Ginoo, inaglingi nimo skili, inagpiyong pa nimo pastor nga mo piyong mo tanagampo makita ka sa Ginoo dili. Para makapokus ka para pasabot igsoon bisa pag di ka kita sa Ginoo, naa joy panabang sa Ginoo sa imo. Tanang peligro, tanang disgrasya, tanang nakalikay ka sa disgrasya, giayo ka sa Ginoo, nakahuman ka eskwela, nakasulbad ka sa problema, igso nakasagupang ka sa pagsulay tungod na sa panabang sa Ginoo. Ngano man, sure siyang mutabang sa ato ang mga kinabuhi igsoon. Amen. Una nga ang Bible igsoon, nagtuog ko nga kining Bible importante sa tong kinabuhi. Ngano man kita nga mga tao, mga matoy pa ni Pastor Kadampog, mutulibagbag gid kuno ta. Mulikoy gid ba? Kay ang Bible kuno, siya kuno ang mo straight nato. Kay kita jud mga mubaog mo jud kuno ta dili nang maana ha. Mubaog jud kuno ta ba kay bisan pag Sumingon magmuana si pastor, mabayat-bayat ba ko sahay. Mayon ang asawa, sa magkakibayat ka dili. Maminyo bugo ko nimo bayot ko. Bisig silahis ka.
mo na yung kunya basin. Ganaan mo ko malingaw ro ko maganana ba mo katawa ang siya. Ang ngayon ka mabayot kid, may pag di ka mabayot ka kaysa sa mamayi ka. Okay lagi nimo. Bitaw asa na mo ta miabot ha? Mabawg. Kita ko na mga tao hilig tang mubawg jud ba kanang wala ang Bible mo pa straight na to kay kanang mo sukwahi kita sa sugo sa Ginoo ba. Amen. Bisan kunog mga pastor, mga lagad sa Ginoo, wa joy perpekto na to. Wa jud masipyat mo nang ayo mo katinga si pastor makasa nga naman. Pero ay di po nang tinuyo. Pero I mean kung makasa ko ay mo grabe ya si pastor. Mo maritis mo tarang grabe ya si Ate Tisi. Tigsimba man ang babaw nga naman kanang mga tao nga di tigsimba. Natural lang nga mo react sa lagi nga na. Pero kita nga mga Christian gani pag makita tag mga Christian linga si mutapad memorize mo guro nimo no kay gamay ra man ta. Pag masipyat gani na ayaw katinga. Ngano man kita nga mga tao makakasala na noon. Musipyat gid ta man ang Bible igsuon mo ni mutulid na to. Manang bisan ako nga pastor bisag ikapila na kong gibasa ang tibuok Bible mga ikapito na siguro ikawalo. Kay kada tuig akong goal gud makabasa ko sa Bible pero nganong basahon ko man balik. Ayo, ngano man tungod kay musipyat gihapon ta malimot gihapon ta sa mga pulong sa Ginoo nang nagtuon gihapon ko maminaw ko og wali mag-study ko ngano man kitang tanan need ta og giya sa kinabuhi nga mutabang nato ngano man mga tulibagbagon man ta kasi bang tapan be nga salamat sa pulong sa Ginoo nga matulid na jud ka. Amen kay kita manggod dati kahadlok ingon ang pulong sa Ginoo, mag-uban ako kaninyo. Kung wala kay paglaom, ang Dios atong paglaom. Kung naa kay brokenness imong kinabuhi, ingon ang Bible, He is near to the broken-hearted, dool si Lord sa mga guba ang kasing-kasing. Kung naulipon ka sa bisyo, ingon ang Bible sa John chapter 8 nga, kung makahibaw ka sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag nimong kagawasan. Kung libog ka kung sa tinuod nga simbahan, ingon ang Bible nga, Jesus is the way, the truth, and the life. Siya lamang ang kamatuoran. Kung wala na yung naglab si mong kinabuhi, ingon ang Bible, gihigugma ka pag-ayo sa Ginoo. Kung unsa pay mga apan si mong kinabuhi, unsa imong gikinahanglan sa kinabuhi, unsa imong kalibog sa kinabuhi, naa ang pulong sa Ginoo. Magdasig, maglingkon, magbadlong sa atong mga kinabuhi. Ngano man, usahay, mo ito, mutulibagbag kita mo bawg ta. Sa pangutana, igsoon, muangkon bata nga wala tay mahimo kung wala ang Dios tong kinabuhi. Mupakpak ang tanang muangkon. Ano man, kay pag once igsoon nga di ka muangkon nga si Lord ang imong gikinahanglan, dili gid mo tabang ang Dios sa imo ah. Willing man mutabang si Lord, pero ikaw mismo nakita sa Ginoo nga anong ayaw kina Lord, ano tabangi kay kaya na ako sa akong galingon. Di ba? Na may mga tao ngayon na di na ko na mo simba, di na ko na mo ampong naman kaya na nako makasugakon sa kinabuhi kung wala ang Dios. Pero sama ni Pedro, dili lagi si Pedro te. Si Pedro makadungog si ate ba? In love jo kayo day. No? Sama ni Pedro sa diha nga nalunod sila, nagikuso-kuso sa bagyo. Si Pedro, Lord, kung ikaw na, pahana ako nimo, nalunod si Pedro, sa iyang gibuhat. Wa siya mitawag nilang Tomas, wa siya tawag nga, oy, Juan, luwas ako. Pero yun sa man siya, gitawag niya ang Ginoo, Lord, luwas ako, Lord. Kaya nakasabot siya, nga makatabang niya sa sitwasyon nga dili na kaya sa tao, ang Ginoo lamang. Ibang mga igsoon na mga sitwasyon sa itong kinabuhi nga, i-allow sa Ginoo nga di na to kaya nga naman. Pag once nga ma-realize nimo nga Lord, di na nako kaya nga naman, tao na ko, diha na ka motawag sa Ginoo. Amen. Kaya dahil sa mga panahon igsoon, tuyuon na sa Ginoo para ma-realize nimo nga wala kay mahimo kung wala ang Dios sa imong kinabuhi. Ingon si David sa Salmo 121 verse 1 to 2. Ato nga blihan sabi. Paklipso at pagpakli sa itong Bible. Salmo 121 verse 1 to 2. Nasa sa page. Nasa man nga page ha? 637 daw. Page 637. Nana. Salmo 121, ingon ang pulong sa Ginoo niya si David, milantaw ako sa kabukiran ug nangutana. Diin man magikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Padayon ta.
dili niya itugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpanalipod hangad sa ni pastor ingon si David, Lord, bisag kusgan siya, mopatay siya og lion, mopatay siya og bear, mopatay siya og mga mananap nga dili kay patyon sa tao. Grabe ng tawhana no, kita may gugdug iro dagan mga dita. Na si David, lion ng patyon niya, pero ningon siya nga Lord, dagan siyang napatay, napu kalibo ang iyang napatay sa diyang nagubat sila sa mga Pilistihano, pero ingon siya nga Lord, mihangad ko sa kabukiran, kailan pagtuo manggod sa bukid, naa didto makita nimo ang presensya sa Ginoo, didto makigistorya si Lord ba sa ilang panahon. Pero mas mihangad pag sa bukid, dis anang naggikan ang panabang, akong panabang naggikan sa Ginoo. Amen? Mana kayo gud kalimot igsuon na kumulingi ka sa imong hinigugma, mapakya siya, di ka siya katabang ni mulingi kasi mong silingan, si mong gisiligan nga mayor or kinsa man ang naa sa dako nga posisyon. Ayaw kalimot og hangad nga naman siya ang pinaka-the best nga motabang sa ato. Amen? Ayaw gud kalimot nga tanang panabang imong nakita sa kalibutan naggikan gina sa Ginoo. Nga naman ingon ang Bible, dili matulog si Lord. Sa ilang panahon pag manuktok siya silang balay, di naman katabang kung gituktukan nila kay sa ilang panimalay ang ilaang nga sala kay mo naman ilang kwarto pod mo nang mingon tong tag ayon na kinangatog na kong mga anak. Pero ingon si Lord pag padayon ka mo tuktok diha sa Ginoo tabangan kaniya. Nga naman si Lord dili siya matulog. Amen. Di pa sa mo tapad nga nga sa mo tapad sa katulog. Nga naman kasaligan si Lord tungod kay siyang sure nga mutabang sa to. Last na point mahumanta. Ayingon ang verse 20 hangtod sa 22 nganong kasaligan ang Dios sa atong kinabuhi igsoon tungod kay si Lord maoy andam maguban kanato kanunay sa paggiya kanato. Amen. Ingon ang verse 20, mibiya sila sa sa sukot og nagkampo didto sa Etam sa dapin sa kamingawan. Sa adlaw naguna kanila ang Ginoo pinaagi sa panganod nga daw haligi aron paggiya kanila sa kaagianan. Sa gabi naguna siya pinagi sa kalayo aron paghatag kanila og kahayag. Sa ingon makapanaw sila adlaw o gabi. Ang panganod kanunay diha sa ilang atubangan panahon sa adlaw ug ang kalayo panahon sa gabi. Kuya awan ni pangitabuan no. Makaingon mong gud-ani nga kining nahitabo kuno sa Exodus mga gama-gama ra kuno. Pero di ko mo nga gama-gama ni kay based sa historical nga ebidensya. Kato itong paglabang nila sa Red Sea, ato man ang isgutan next Sunday, na ako ni mga ligid sa mga gisakyan sa mga ituhanon aning panahon na mo nang dili kuno na ingon nga gama-gama kay kuy kung sa tawhanon nga pagsabot murag story sa bata no, murag kingkoy murag cartoons ra ba kay liman kag sa ilang paglakaw kuno na kunoy sa adlaw nay nag-una nila nga panganod nga murag haligi. Kailangan mo haligi no, paano ba haligi sa poste sa balay, ano mga haligi? Mura kunog na haligi nga gauna nila nga panganod, mo kuno giya nila kung asa sila padong. Kung asa ang haligi nga panganod adto sila mudong. Nakasanabot ba ta? Kung muhunong ang haligi, muhunong pud sila kay katong haligi mooy giya sa ilang kinabuhi. Ug mo tay nagrepresent sa Ginoo. Amen. Na sa gabi pod na ako noy murag haligi nga kayo. Anong kalayo man, ano man, kay mo'y magiya nila panahon sa kagabion. Kay ngit-ngit baya. So, ang point mga igsoon, nganong buhaton pa man sa Ginoo, why need buhaton sa Ginoo nga giyahan sila, nga man, pinangga kay sila sa Ginoo. Amen. Pinangga kay tas inay mo tapad magipangga kag ayo sa Ginoo. Ano man, kung wala pa nagipangga sila sa Ginoo, ipasagdaan na sila sa Ginoo mga igsoon, no? Pura ko atong mga anak, inyong mga anak, ikaw mo kay bata. Bisag unsa ka badlongon inyong anak, unsa ni sila dili may itsura usahay, badlongon damo. Pero nganong atong pakanon, nganong atong badlongon, atong giyahan, atong panggaon nga naman. Ato silang pangga. Ingana po ta atubangan sa Ginoo. Nakanindot sa ila kay wa sila GPS sa una, wa sila Google Map, wa sila mapa sa una. Pero gigiyahan sa sila sa Ginoo. Amen. Nga naman, ingon ang Salmo 23:1, ang Ginoo mao akong magbalantay ug walay magkulang kanako. Siya ang mo provide sa atoa, mo disiplina, giyahan ta niya sa kinabuhi nga naman gipangga ta sa Ginoo. Kasi mo tapad gipangga ka sa Ginoo. Ingon pang Salmo 32:8, ang Dios nagingon, tudluan ko ikaw og giyahan sa dalan nga angay nimong lakon. Pagkanindot igsuon, siya ko nimo tultol nato
kung unsay dalan nga tong laktan. Ingon pang Bible nga ang pulong sa Ginoo mo'y suga sa atong agianan. Pero ko kay ingon nga literal lagi ni ha. Diba sa ingon niya og mag-flashlight mo dunghoy. Ingon na bas pastor nga suga kun sa atong dalan, ablihan ni be. Di man lagi mo siga. Ay literal ang pasabot lagi ana sa panahon sa imong kangit-ngit sa kinabuhi or problema sa imong kinabuhi mo ni maglamdag nimo kuna kay mga pagsulay nga di ka kibaon saon ablihi ang Bible magtudlo nimo ug unsa imong buhaton sa kinabuhi. Amen. Kay ingana tang gipangga sa Ginoo mga igsoon. Sama sa mga advertisement magpahinumdom na sila unsa imong gamiton unsay brand nga imong suoton magpa-remind sila kung sa imong ngalikayan ingana pud si Lord sa atong kinabuhi. Murag asa na yung mga mata ha? Ana naman. Hapit ako mahuman. Sa unsang paagi man si Lord magiya sa ato Pangutan ni pastor, unsang pamaagi pastor? Unang-una ang pulong sa Ginoo, pag-ampo na po yung mga leader nga gamiton si Lord or pwedeng makiistorya si Lord personally sa imong kaugalingon. Ha? Para makahibaw ta igsuon unsa atong buhaton sa kinabuhi, ilabi na kung matakibaw unsay desisyon nga atong buhaton. Ilabi na sa mga desisyon nga bitaw nga dagko kay desisyon unsa man nga gud nga asa mong kumo eskwela nga na god kinsa akong minyuan katong ingon ni Ma'am Priscilla ingon ang pulong sa Ginoo minyuing nay kahadlok sa Dios amo di dapat minyuan dapat na ay pagtuos Ginoo mga dagkong desisyon sa kinabuhi pwedeng sa pulong sa Ginoo ka magpatudlo amen pastor unsa may kung buhaton ken ako'y kontra pastor ingon ang Bible nay iampo ang imong kontra tagaig pagkaon kung gigutom. Ay, laina po na, oy. Kung giuhaw, paim na. Mamagingon sa pulong sa Ginoo. Iampo siya nga dili siya mamatay. Iampo siya nga panalanginan sa Ginoo. Lisuda po nang yana, pastor. Mamagingon sa pulong sa Ginoo. Kay kung ikaw magdesisyon kung saan kontra ako ni Patyon, mata sa mata, ilong sa ilong. Nabungi ko. Tungod kay gibanggaan ko yung muto, bungion mo na siya. Dili nga na. Kung imo man ang personal nga opinion, pero ari ka sa pulong sa Ginoo tudluan ka kung sa insakto. Amen. Pero mga desisyon na pod nga mga basic, pastor unsa akong suoton nang nagasande, imo na lang bahala. Pero ay pagsuot na ka nang matintal ng uban nga makita na imong kuan diri clubbage. Oh, nga sexy na kayo kay nagsimba dito kay ang mutapat siglingi si imong paa. Nga nang ano man natintal na siya. Nanay pura ba nga presentable gwapa damo ni Ereyos diri. Pastor, mag underwear. Depende na gud nimo god. Samot nag-budget ka, mas dapat na panalipod sa ila. Mga nagod, mga basic nga mga kuan, imo pastor mo kaon pa ba ko nagkalunes, mo kaon gud ka kay si makuyapan kasi mo eskwelahan. No, nga nagod ay na pa nang Lord, usa akong minom og tubig nga dawa, Lord, inom jud ka kay basig mamatay ka ha, makuyapan niya ka. Pero mga dagkong desisyon na ay pulong sa Ginoo, mag-ampo ka, o pwedeng mananggid kasi mong, asa naman mo? Mananggid kasi mong ginikanan. Ni pastor baka, pastor, saan idara ko pwedeng bawa na ka, pastor. Ay, naigugman mo, pastor. Pwedeng mananggid ka. Mas maayo mo kung mananggid ka para magiyahan. Ibantay mo ha, pag mga tao ganing adi mananggid sa Ginoo, why accountability, dili gid magiyahan sa kinabuhi. Lisod ang lakaw sa kinabuhi mga igsoon. Amen ba? Pero pwede po nga si Lord personal nga makigstorya nimo. Kay ba magugong nga muhunghong si Lord nimo dili nang kati simbaron kay Domingo. Di siya munghong nimo nga ingana, but naa siya impression sa imong heart mga kung unsa imong dapat buhaton makisulti sa nimo sa kinabuhi. Amen. Last nga verse mahumanta. Okay, Proverbs. Unsa ni nga Proverbs chapter 3 mao ako butang nga ning kuan ha. Trust in the Lord without. Okay, panultihon 3, versikulo 5 hangtod sa 6. Panultihon or sa English pa Proverbs, mo na siya mga pulong kining nasulat ni Solomon sa dihang batan-on pa siya. 3. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Atong basahon. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Hangad sa ni pastor, si Solomon igsuon ang giila nga pinakamaalamon nga tao atong panahona. Ang IQ nimo basta kay bright kining tawhana mo nang nagsulat sa mga Proverbs,
tambag sa mga batanon, sa mga minyo o ngadto sa mga negosyos kinabuhi tanan iyang gibutang aning Proverbs. Muna kaning Proverbs nindot ni basahon nimo ni kada adlaw usa ka chapter kada adlaw kay magtudlo ninimog mga wise nga mga desisyon sa kinabuhi. So muna ingon siya bisag bright kay siya, ingon siya sa iyang pulong salig sa Ginoo sa bug-os o sa tibuok mong kasing-kasing ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Ngano man kita nga mga tao usahay ning atong mga emosyon bisa pag naatay kaalam ang atong emosyon mas mo overpower sa atong kaalam. Unang maingon sila nga dahan sa mga tao nga bright kuno kay eskwelahan pero pagbati na gani hisgutan dili na gayud ka desisyon og karong naman kita nga mga tao emotional man ta. Usahay pod kini atong kaalam limitado lamang ngunang dapat ang musalig sa Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. Ingon siya hinumdumi siya sa tanan mong buhaton. Dapat kinig sa pag naa kay mga problema pagsulay sa kinabuhi o kay bawon sa buhaton. Una-una ang Ginoo Lord. Hangad sa langit pa Lord sa akong buhaton ani Lord. Ano ko kay bawon sa akong buhaton. Istorya ka ni pastor sa imong higala na ampo mong duha nga naman igsuon si Lord dap kasaligan siya nga naman sa ganito siya ang kanang kahibaw sa tong kaugmaon siya pod sure nga motabang sa ato ug siya mag-uban sa ato sa kanunay para pagiya sa ato. Hinaot ig sa atong kinabuhi na atay kasing-kasing nga mapaubsanon nga padayon tang mulantaw gayud sa Ginoo. Amen. Ayaw kalimot gyud nga wala tay mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Taurata, masipyat, mapakyas, limitado, pero ang Dios igsoon walay limit nga anda mo tabang sa ato mugiya ug maghatag natong kadaugan. Amen. Kay siya ang Dios gamhanan sa atong kinabuhi. Atong ipiyong atong mga mata, iduko atong mga ulo igsoon. Na may mga panahon igsoon nga magduha-duha ta sa kaalam sa Ginoo, ilabi na sa mga desisyon nga usahay wata kasabot igsoon pero ayaw pag ilimita ang imong unahuna atubangan sa Dios kay sa wala pa kabuhata sa Dios igsoon sa wala pa tabuhata sa Ginoo si Lord nakahibaw na sa atong kaugmaon. Anang ayaw gyud pagpagahi sa imong kasing-kasing sama ni Parao, sama sa mga Israelita nga sige lagreklamo, murag mas bright pa sila sa Ginoo igsoon pero sama ni Moises magpaubos na, magpagamit tas Ginoo. Nga sa gusahay wata kasabot sa iyang planos tong kinabuhi, natay gusto pero di niya ihatag. Natay gustong mahitabo pero dili niya buhaton igsoon. Salig lang sa Ginoo nganuman ang mga pamaagi sa Dios usahay dili masabtan pero para